Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live, siguro daghan nato karon ang nakadungog na ining po nga convalescent plasma. Taliwa nining gubat nato karon na batok sa COVID-19. Unsa man gyud kini ug nganong gikinahanglan man kini nga madapat sa pipila sa mga pasyente nato nga nataptan ning maong sakit. Karong buntaga mga kapuso, makauban nato ang hematologist Dr. Susie Ponce aron mga itakatin-awan kabahin niini. Good morning, doktora. Maayong buntag, Nick. Salamat kayo sa higayon ninyong gihatag sa Philippine College of Physicians para makapahibaw mi unsa pod among gipanghimo diri as frontliners. Thank you so much po, Doc, sa pag-uban kanamo despite sa inyong busy nga schedule. Doc, unsa ning convalescent plasma ug anong importante ni karong panahona nangita ta og daghang donors ni ini? Oo, kani convalescent plasma, ang convalescent pasabot no gikan sa mga nangaayo nga pasyente nga ning-agi kasakit sa COVID-19. Kaning plasma parte ni siya sa ato ang dugo. Kung mag-donate ta og dugo ato nang buwagon na ay puwa mo ni gitawag natong red cells, kanang yellow nga part o gitawag nilang puti nga dugo pero actually yellow gud na siya gyud. So ang kana siyang dihang yellow mo na diha ang imuhang antibodies. Now kaning mga antibodies mo ni siya ang atong gigamit karon sa pagtambal batok sa mga pasyenteng nagkasakit sa COVID. Ang hatagan ani, Doc, atong critical, Doc, ng mga patients? Dili tanang pasyente makihanglan og convalescent plasma. Kadto lang siyang mga pasyente nga nag-require gyud nga kihanglanon gyud para ani nilang mga group of patients. Unsay matabang sa plasma, Doc, sa kaayuhan sa usa ka pasyente, Doc? Kaning antibody kung naatay kagaw pananglitan nga gikan sa gawas. Pagsud sa imuhang lawas ana gitawag na nato siya antigen. So ang kaning antigen mo man ni sila ang hinungdan nga magkasakit ta. So atong lawas maghimo og dipinsa para kanon ni siya mismong antigen para di ta magkahilanat ubos sipon. Now katong mga nangaayong na nga pasyente gikan sa COVID-19 naa na ni sila igong antibodies sa ilahang lawas. So kaning mo ni siya karon nga kaning antibody mo na sad ni atong gikuha gikan sa ila para ihatag na pud nato sa laing pasyente para matabangan sa tong uban. So ato lang i-emphasize nga dili gyud ni siya mao ang pinakasulbad sa COVID-19 kay wala pa gyud tay ingon nga usa ka tambal nga makapaayo gyud ani nga infeksyon. Pero so far, Doc, sa mga pasyente nga natagaan nato ning plasma, Doc, unsa observation ninyo ni arang-arang gyud pod ilang kondisyon? Kana siya ni sakto kay na imong pangutanan no kay dili pod ingon pasabot nga kung mohatag na ta aning convalescent plasma maluwas na gid ang pasyente kay naa gid tay timing sa atong paghatag. Kaning timing nato sa paghatag sa mga moderate to severe labi na mo critical nindot gid unta kung matagaan nato siya samtang sayo-sayo pa. Mga less than 14 days kasagara na ata sa 7 to 10 days no. Kumusta, Doc, pero nakasinati mo og kakuwangan labi na nga nagpangita kita karon og mga donors gyud ining sa convalescent plasma? Lisod gyud kaayo tinuod mangita og donor karon, Nick, no? So kana muna manghangyo gyud mi kinasing-kasing gyud namong paghangyo sa atong mga kaigsuonan nga mo voluntaryo og donar sa atoang para sa atong mga pasyente nga nagkihanglan og convalescent plasma. Pero doon requirements, Doc, no, sa naka-recover na nga patient, doon na po'y qualifications, una gid siya makadonate pod. Unsa man ni, Doc? Ang number one gid natong priority nga mahimo tang convalescent plasma donor katong ning agi og infection nga naagid siya positive nga result. So pasabot naagid siya resulta ning positive siya sa COVID-19. Unya nagkasimptoma siya, meaning nagkahilanat bakaha ubos sipon, unya naulian na siya for 14 days. Kung kana mo pasar sad siya sa titer. Kay ang importante mapud nato ang titer pasabot nato kung sakto ba ang gidaghanon sa imong antibody para atong ihatag sa mga pasyente. Kay diha gyud kasagara mahagbong sa titer. Sa screening bali, Doc? Yes, Unfortunately, Doc, murag gibaligya ko, no, although gi-discourage gyud ni sa DOH, gibaligya na kuno diri sa Cebu sa uban tungod sa grabe pong panginahanglan. Tinuod na siya, no? Tungod lagi aning pandemya ba usahay matabunan na ato bitaw mga pangisip ug unsay angay himuon to. Despite aning mga panghitabo nga nay namaligya ni nalipay ra gid gihapon mi nga naa gid gihapoy ta mo voluntary gid sila adto sa blood bank nga mo donate lang gyud.
So kana dako kay among mga among pasalamat kalipay nga naa pagyutawo nga magkinasing-kasing og hatag sa ilang plasma. Kumusta ang reception sa mga tao, Dok? Nagkadaghan ang mo-donate or doon na pagyud gihapoy kakuwangan nga atong na experience karon, Dok? Sa pagsugod nato, nagsugod ta more or less na amantas mga mid-June, no, nga nagsige na ta og recruit og ato ang plasma donors. Pagsugod nato, medyo minus pagid kay lisod gid kaayo siya pangitaon. Siguro with the awareness sa mga tawo, daghan na pod baya nga daghan na pod ang ato ang mo-donate gyud sa ato ang convalescent plasma. In summary lang, Dok, ug to cap this off, doon na kay panawagan sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karong buntaga, Dok. Hinaot pagid unta kay maglisod man ta og tambal aning COVID karon. So ang ginaingon nga mas maayo pang magpreventa sa sakit kaysa magtambal ta sa sakit. So prevention is still better than cure. Salamat mi sa interesting discussion karong buntag, hematologist Dr. Susie Ponce. Thank you so much, Doc, sa pag-uban kanamo. Salamat kaayo Nick, maayong buntag Nick. Thank you, Doc, ug good morning.